ang heart faith kinasing-kasing nga pagtuo. Unsa man ni ang kinasing-kasing nga pagtuo? Ang kinasing-kasing nga pagtuo kini nga gasa gikan sa Dios, ug ang pwedeng makahatag niini ang balahan nga espiritu ra. Ug ang pagtuo nga kinasing-kasing maabot ni sa tao kung ang maong tao makadungog sa kamatuoran may tungod sa born again nga pagtulunan. Kay diha sa born again nga pagtulunan, mahibaw-an sa tao nga ang tao makasasala sa atubangan sa Dios, ug dili lamang makasasala sa atubangan sa Dios, kung dili makasasala nga anak pagayon sa Yawa. Diha sa born again nga pagtulunan, mahibaluan sa tao nga siya nga tao nagkinahanglan og pagkamatarong nga mao ang manluluwas nga si Ginoong Jesucristo. Ug diha sa born again nga pagtulunan, mahibaluan sa tao nga dunay umaabot nga paghukom nga grabe kadelikado, tungod kay ang Yawa hinumana. Ug ikaw samtang ka nga laminaw ka karon, tingali doon na kanay kinasing-kasing nga pagtuo. Nakahibalo ka na nga ikaw makasasala sa atubangan sa Diyos. Nakahibalo ka na nga ang maluluwas mao lamang si Ginoong Jesucristo. Ug nakahibalo ka na sa impyerno nga dili komedya. Ang pagtuo nga kinasing-kasing nga imong nadawat, nahasangko na ba sa gitawag og regeneration? Pagka born again nimo. Roma Kapitulo 10 versikulo 9 o versikulo 10 nagpahayag nga ang pagtuo nga kinasing-kasing nga gikan sa espiritu maabot lamang sa tao kung kana nga tao makadungog sa kamatuoran may tungod sa born again nga pagtulunan. Nganong born again gid nga pagtulunan? Kay si Ginoong Jesucristo mismo ang nagsulti na ang makakita o ang makasulod sa gingharian sa Diyos ang mga born again lamang. Kung ikaw ang naminaw kakaron, ang heart faith nga gasa gikan sa Diyos nga nakanimo, nahasangko na ba diri sa pagkagihimo ka sa Diyos nga born again regeneration. Ilhanan nimo nga ikaw gihimo na sa Dios nga born again. Paminawa pag-ayo ni nga pangutana, naabay panahon nga nakadawat ka sa manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Flashback daw makadiyot sa mga katuigan nga nanglabay sa imong nga kinabuhi. Kung doon na ba'y panahon nga naistorya ni mo si Ginoong Hesus sama sa ingon niini, Ginoong Hesus, dawaton ka nako ingon nga akong Ginoo manluluwas sa akong kinabuhi. Na ba? Kung wala, ang pagtuo nimo nga nadawat gikan sa espiritu nga kinasing-kasing, kung maabtan gani ka sa lawas nun nga kamatayan, naana na bilong sa conviction ug wala na masangko diri sa gitawag og regeneration.
gusto ang Dios nga ikaw mahimong yun niya nga maanak sa Dios Amahan pag-usap tungod kay anak kaniya sa una, sa wala pa ang panahon, sa wala pa ang sala misulod sa kalibutan. Kinahanglan nga ang imong pagtuo nga kinasing-kasing naggikan sa espiritu musangko kayo ngadto sa pagdawat sa manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Balikon ko ang pangutana, naabay panahon nga nakadawat ka kaniya. Basin kung naalang ka sa imong pagtuo nga nakadawat ka sa iya, apan di ay wala. Basin naa ka lang sa imong pagtuo nga ikaw born again na, apan di ay dili ka born again. Ikara mismo ha ang maka-examine sa imong kaugalingon kung nakadawat ka na ba sa iya. Kay wala ang heart faith na imong nadawat gikan sa Diyos. Mahimo nang way kapuslanan kung dili masangko nga rin sa gitawag og regeneration, pagka-born again, bagong binuhat. Sundan niya mong pagampo kay giya ko ni para kanimo. Kaya ang heart faith kinahanglan nga na ay confession. If thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Na word confess ha, kinahanglan nga imo gyud nga dawaton si Ginoong Hesus. Ug ang imong pagsugid, ako kang giyaan. Sa pagdawat kaniya, kay dili siya layo nga dawaton, naa siya nagatuptok sa pultahan sa imo nga kasing-kasing ug kinabuhi ug nagapaabot nga pasudlon. Mao na iyang gisulti sa Pinadayag 3:20. Sunda kini kay para kini kanimo. Para masiguro nimo nga ang heart faith mo resulta gyud nga risa pagka bagong binuhat, born again. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Ako nagaabli sa pultahan sa akong kasing-kasing og kinabuhi, ug dawaton ko ikaw, ingon nga akong Ginoo ug manluluwas. Sulod ka karon kanako, Ginoong Hesus, sa akong kinabuhi. Salamat sa imo nga saad nga mosulod ka kung ikaw pasudlon. Salamat nga ani ka na sa sulod sa akong kinabuhi. Salamat sa kapasayloan sa akong mga sala ug paghatag mo karon kanako sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat nga ang kinasing-kasing nga pagtuo nga gipudyusar kanako sa Espiritu Santo ni resulta gid Ginoo nga ako nahimong bagong binuhat. Salamat nga ako born again na karon. Amen. Kung karon nimo nasunod ang mga pagampo, ayaw ni kalimti nga pizza og tuig. Kay mao ni ang imong espirituhan nga pagkatao diha sa Dios. Mao ni ang panahon nga ang heart faith kinasing-kasing nga pagtuo na ay pagsugid. O ang pagsugid mauto ang akong giya kanimo nga nisunod ka sa maong pagampo. Nga nagkinahanglan kang manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Ug imong gipasulod siya, ingon nga imong Ginoo maluluwas sa imong kinabuhi. Ug mao ni ang panahon nga ang manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo nisulod sa imong kinabuhi. Ug mao ni ang panahon nga ikaw gihatagan sa Dios sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang kinabuhi nga walay katapusan nga gihatag niya karon kanimo, never na nga mawala bisan kung makasala ka. Kanong never na nga mawala bisan kung makasala ka,
tungod kay ang maluluwas nga mao si Ginoong Kristo ni saad nga dili kaniya pagabiyaan ni pagadaligtan. Pasalamat ang Dios nga gihimo kaniya karon nga bag-ong binuhat ug naa ka na karon sa gingharian sa Dios ug ikaw igsuon na nako sa pagtuo diha sa Ginoo. Ug ang heart faith nga gihatag sa Dios kanimo ni resulta gyud nga gihimo kaniya nga bag-ong binuhat. Daghang salamat.